Ang sarap ng ulam, pansit canton. Ang nagluto ay si Sherwin Singh. Babe, what happened? Ang sarap ng ulam, pansit canton. Kain tayo mga te. Sa inyong lahat dyan, kain tayo ng almusal. I-mix ng i-mix. Ihurot na para lami. Yum yum. Yummy yummy. Kain na kami guys. Kain tayo guys ng almusal. Magkamay ako. Katangin din babe. Nandun kasi sa kanila nililin ang stand tripod. Maanghang. Pamahaw dala snacks. Kain. Lami. Kaun. Sabi. Oh, guys, naay kuan burger gidala. Ni Mayamiya, guys. Hi, hello. Ayan, si Sherwin. Kain tayo ng almusal. Almusal pa din eh. Almusal. Iwan ko kung kanino ito. Sana may sa amin dyan. Char. Sa atin lahat yan. Ayan. Thank you so much. Sa mga nagsuporta sa akin, kahit walang ads, thank you so much. Iwan ko kung maibalik pa. 32 days pa. Hintay pa tayo ng 32 days. Kaya eto, laban-laban. Japan. Nagdala sila snacks, guys. So guys, Thank you so much. Si Auntie Marcel, si Lilin, and si Gerald. Ayan. Mongga snack. Thank Wow. you so much. Sa Simply Twinnie. Maraming salamat sa snack. Wow. Simply Twinnie. Shout out sa iyo. Ayan. Thank you so much. Sana ma-follow ninyo ako sa akong Facebook page, Mayamiya. Kain tayo. Eto, almusal. Sarap ng pansit canton, guys. Maanghang na maanghang. Gina, karte. Ulit ito. Dah, kukuk man. Kawaw, ang punta na niya. Ha? Live na, live? Hindi mo live din eh. Ano naman? Hindi, uy. Vlog na niya. Upload sa Facebook page. Guys! Nagdala sila ng snacks. Thank you so much. Thank you so much, Ma'am Simply Twinnie. Yes, Ma'am Simply Twinnie. Thank you so much. Hila ka. Kaisa ra hila. Laban lang. Karon wa na. Nakuha ba ito sunod ito sa kwan? Sa kwarta? Wala man gyapon na gulo. Tara, kain tayo. Wow, may pa-snack talaga oh. Ayan si Lilin. And si Gerald. Saan ako serve Mm. lapit ko.
Kalame. Thank you so much, Auntie Mercy. Thank you ng marami, Ma'am Queenie. Yes. Andiyan sa ATM lugar rin. Niya. Pwede makuha. Wala pa to, di pa to ah. Na-close mong gutanan ang Sayang kung kapag ang payment og kuan. Ang payment og ads nawala. Kao na mas pananay kanton inutang. Ano lang? Dali dulugon sa lunto. Tang. Royal. Yate ka na. Imo mo kanya gi palit. Hatiat ka kay ba bang gina. Anya sa bahay ka. Humanang tanan. Taon pa nga nagka-problema na. Magaling na daw. Sige, sa ano? Hindi mo utro, makapag-order. Muutro daw order. Ayan si Ate Mercy. Muutro order si Ate Mercy. Kutsilyo. Turaw sa ano? Katong atong gikaunan ba katong katong yung gikaunan. Nay, pizza dia sa Balingwan, te? Naa. Ano pa? Galain kita ito. Ito sila sa pizza. Matilaw sa. Na may pizza. Ito katong gikaunan ninyo ba na nay nasi kanto, nay french fries. Here sila. Mas lami din. Lami din sa big time dia. Okay. Minsan na may atop ani ay nagsalit. Sirwin nag-order man. Tabangan lang Sirwin. Ang panday sa ring eh. Siya panday. Napapa ay ya amigo. Gusto siya dito yung ano bitay order sa konti. Ito may burger dati isa. May siopaw. Na dito. Highway? Burger isa? Dapit sa GP. Sige na, Gerald. Kaon na. Kain tayo, guys. Lami-lami kayang kuam. Burger. Gisagulan ni Sherwin sa kuan o pansit canton. Si Sherwin bumili ng drinks. Sige na, Gerald. Top. Nya, unsa may plano ninyo unya? Ito ganun magsuga tag suba or adobo, di ba? Adobo mo na lang para ma-sakit ko. Alubuhon? Natagi daw si. Magpangas niya sa bukid. Sugal ka. Ito lang yun naman yapon. Ito na pala. Balay, banyapon? Sige. Bang man. Arang busugan ako buya, guys. Ang binili nila ay minute burger. Ame. Naapay pa-drinks nila. Royal and Sprite. Inom na tag-drink. Sa akin ay Royal. Royalty. Managala ko motor at has go pick up. Thank you so much. Busog ako. Asa? Ito dito sa imo isa kasi. Wa gani ko magdahom no nga mainganang mahitabo no. Kay ang sa inyo baya wala biya problema pag-apply nako. Nya. Kisab say magdahom nga maingana no wa biya gitay kalibutan nga dili day pwede nga daghan account na ma-enter dadto. Nya kay Nasa kay experience sa iya anak na. Oo. sa Ay na pagsamang-tamang. oo, kabalo naman ko kay ngano kung once nga ma-delete ang video sa YouTube nga ana ang na-emerge na kung ana nimo pagka-delete na disgrasya pagka-delete pwede nako kabalo nako kung saon o kung saon Parehas- pagpabalik Parehas na si kung gidelete nato niya. Kita pagyapon to sa YouTube di na. Ang katong gidelete nato. halimbawa kato na kay video nga gi-delete Oh, nya naay kuan to naay copyright. gi-delete nimo nga video nya taas kay nga video nya imong gi-delete nya gusto nimo nga ibalik Oh. kabalo nako kung saon pagpabalik Pero kung kay sila pwede ra man ka kung mag-email parehas o kuan. atong video nato ba? Kato dili nato nila makuan. Kaya na-delete naman to na edita naman nato utro. Asa na to nga video? Katong sa baka.
Baka. Oo, nag-upload kong baka. Ito ba? Kato gidelete na nimo? Wala man to gidilit. Gi-editan ba ito ni mo otro? Gi-edit wala na to nakuan. Wala na, di na to nila makita. Oh, di na to makita kay kita man mismo nag-edit. Abi na ko kun nag-upload ba ako dayon ko sa Facebook page. Delete na ko sa Facebook page. Man sila ni Papa din hiti paghakot sa ubos. Ipapangas na din na si Papa dito. Ipapangas na si Papa kay para malihok to dito ang kusina. Di kay puro ra siya kuan kana ang diya sa ubos. Ipadala na ng baka para mahakot na to niya ang kuan para masugdan na to niyang kusina. Asa naman ka maglupad? Ayan guys, mga trials. So, laban-laban lang. Naman yung buganan. Sa doon, kaam na sa luto na, kaam na sa Ay, sir, kay imong gipanday ni dire ditag ka kuyawag. Tamak-tamak ani nga. Panday ni. Panday. Panday ka din. Jesus, nilaliman. Dapat to. Masih kantot. Iba na hapay ni mo galon tot. Hapay ang galon. Sa kantot. Ay, Ipakanan na tot. Kuan ya po natin nga na ingon na sa danha. Kay kung kuan. Kuan ya po na sa tinga na ingon danha. Kay ano ha? Buhol. Ang kinainan nila nga mga kuan kayo. Ako dili magukuan sa mga ingana, pero ang ako lang nga Nagay ikarisbak nga magingana dayon kay going home na sila. Nag-ulan na pod. Ayan, umulan. Umulan guys. So, dito na naman tayo. Magtutok na naman tayo sa cellphone. Sila ni Lily ni uli na napasilada sa gawas kay nag-ulan man. Wapay motor. Thank you sa inyong tanan sa mga suporta niyo sa akin. Thank you so much. I love you all guys. Bye-bye. Si Sherwin nagsilig-silig. Oh.